Sus, banga ni. Kulbaan siya kung bayo ni paitaw. Sus, ngano man sa kahadog kay may nagpuyo sa kong asawa pero nganong wa man siya masudli. Nga, masud man gyud tanan ko tanan di man gyud na tabog ipagawa sa kong balik wa man gyud siya mabuntis. Ay, problema sa lain nagabuntis ko gibante. Matay pre mo magpakuyawan pre matugka ko gubag-gubag pre. Antay lang sige di ka bugot-bugot mga naadyo ko kay problema sa problema mga mura ka bagulanong kaayo. Ay pre ay juk sapa ni Mari ni mo pre sus. Kingaron pre. Diba ka pala nga? Tugay na may nagpuyo ni Mari ni mo. Tugay na. Pero matay pre wa juk ko ka anak niya. Ay ba sige ka anak pre kay wise guy ka pre. Wes guy. Kay garo ka pabuntis si Mari nga dugay naman nagpuyo niya. Wes guy. Pre di juga yung mga anak pre nga wes guy ko. Ano nakapabuntis ko? Ato sige nga na mo. Iya wa gud. Buntis mga nakay na presos. Ya, karon anak pa to siya nga. Paduon ko niya sa iyang balay. Sa iyang balay karon. Okay, magsabot mig katao kuno sa bata. Anya sa may plano mo pre nya. Sa kayugan ka nga to sa Mari. Ay pa pre mo. Ya, ako ikuan mo ba nga? Alas ang saba-saba taon nga nakapabuntis ko lain susibatay. Maputlan so kog tumoy sa kong asawa di so pre. Pre. Ay lang hugga pre pasang hugbo ba ako kay mausab na ako istorya pre ba. Mo gyud ko wa matitagay ni wa matay kwarta. Ah, di ko kasulti na pre kay wa man tagay. Di asa man. Kayugan natin ka pre kay Balakaw ta. asam ta tunto. At tuon na to nya. Basta ha sikreto ta na pre. Sige sige. Kulbaan ko nga murbulipayon ba. Sus, hapit na siya kumanganak, sunod na gyud buwan. Asa naman to si My Loves? Uy, wala pa dyan naabot ba? Ingon siya, muari ko na siya nga. Magsabot namin itong sa kong pagpanganak, mangandam pa mi. Sa imong mga andamunon. Ayo. Ay, may lams. Di na mo, My Loves. Diktik ko mo pare. Mana yung pasabot ng pre nga nabutis na pre? Oh. Buenas kay ko pre. Kay guwapa pa ang ako napabuntisan. Ang katong kano ay magabutisan ba? Ang kato si Kuan ha. Ya kanang. Hapit naman jud ka mga anak. Ato ya sundan. Kalawaan di ba? Pagka din gawa, sundan na yun. Pusaan ba para pusot-pusot ba? Ayo. Para hindi ko eskwela ba? Sunod di ba? No? Ayo. Dili kay Tagdan na. dili kay bugat. Igawas kay sa bata. Sundan na yun. Sundan na yun. Di ba pre? Di ba pre? Ano pre? Sundan di ba? Para klaro kay mga Ya. Excited na makakita sa tong anak lab. Pero mas excited pa dyan ka. Ay. ano gako siyempre sa garing gako sa Di ang bata manumbag na pre. Manumbag na ang bata. Oh, Siya, nang ba uy. gini? Sa may My Loves. Ay. Akong kupari. Oh, kumpare. Kuparing butakal. Klaro ko sa snaw. Akal takal pidiri ako. Ikay na kababuntis. My Loves, kuwara ko itong sanong My Loves kay itugnaw ko eh. Tugnaw si init. Ah, sige. Pinangga ko tiga. Pinagka agad si. Hi, Mars! Uy, ay, hi, Mars. Uy, pare. Di ka na pare. Basta ka? Oh, sunod buwan na ni mo gawas, Mars. Pagtari ba ito nakita ka ba? Nakadali ka na buntis. Mas Pearl, sumbay ka sa may amahan, anak. Si boyfriend ba? Ay, uy. Mari. Ano pre? Ay, Mama na rin pre. Ay, di ka na. Ato sa kay na ako nalimtan di ay mo ato pa ko merkado ha. Mars, kahit lang ko puhon. Kaya mo mari. Ako man tong best friend. Kailan na mo? Ako to mari. Ay. Yan sa man. Ay, Uy, yan namin mong reaksyon. Mako ka sa pampanas kay man dapat mga oy para among gamiton. Kini mo kapan na tag perting laag gana. Sige lang laag. Ako paglawat ay ipiti-iti. Dati ka gidugmok. Ako jud ko namang akong kalagot. Sige laag. Unsam gid munday nga si kag laag ha. Ay, Mars. Ano sa mga Mars? Mars, nga po yasa. Ay, kanang paminaw pa. Asa man ay para si Boy ba? Dah, ambot lang. Asa rin mutang. Sige naman naglaagod. Ako naman galit ang ngahoy ganit diri. Okay, wala yung trabaho. Sige na naglaag. Kanang paminaw ba? Asa man na? Ay, kapuya. Dito ko sa akong best friend usaba. Oh, buntis siya. Oo na, hindi. Buntis siya. Nakit anak ko si pare nga to. Ay, siya mo ko ni amahan. Ha? Ana, mo as pare nga to. Sa balay sa akong best friend. Abi naman kaya di ko kahatag nag-anak.
Dito siya sa lain. Sus, pagawi ayaw dyan na yung banahan, yun. Pagsapahan nga, ni sulti ko ba sakit? Di adto ko, tuwa siya ko ni amahan na ako, Mars. Uy, O sige, Mars, ay gabala ka. Ako atong adtuon ka aron makita ng katag ron. Mao din na iyahang bisyo din nga no. Magsigig, laagyan akong pasagaan. Mars, kay. O atuon na dyan ako, Mars. O sige, salamat sa pagpahibaw, Mars, ha? Agi lang ko, Mars, uy. Okay, o sige, hinay-hinay. Kining panahat. Sa pagkapilaw, dyan ka na kung kumo ka pating pagagamaya. Tan-aon lang nato, be. Puhon mga nagahaba sa ato na sundan. Mao naman siguro ni ang balay ay. Mao lagi. Laban eh. Dali eh. Mao na wala magpupisan. Suka ulit tao ka. Pauli. Pauli. Wa jud kay ayo nga pagkabana ha. Padlingon jud kay ka. Maayo ka tagtaguro ng sa sako ha.